Tulo ka adlaw sa dili pa ang Fiesta Senior, gihimo kaganihang kadlawon ang tradisyonal nga Walk with Mary nga gisalmutan sa libuan ka mga deboto. Ani ang live report ni Nico Sereno. Nico? Yes, sama sa naandan ng gawas at makaigsuunang mga Sugbuanon o mga deboto kang Senyor Santo Niño tulo ka adlaw sa dipa ang Fiesta Senior sa mga dagkong religious activities nga gihimo karong adlaw. Sa yupa sa kadlaw nag-abot-abot na sa Osmeña Boulevard ang mga tao alang sa naandang tradisyon matag fiesta. Bit-bit ang mga imahen sa mahal nga birhen ug sa Senyor Santo Niño. Wala panumbalinga bisan ang kasayo sa oras ug ang panahon. Alas 4 sa kadlawon gisugdan ang Walk with Mary kundiin giprosesyon ang imahen sa patrona sa Sugbo ang mahal nga birhen sa Guadalupe. Napuno ang stretch sa Osmeña Boulevard sa kadaghan sa mga tao. Lain-lain ang pangidaron. Usa kanila si Jennifer de la Serna nagpuyo sa usa sa mga barangay sa Talisay nga grabeng naapektuhan sa bagyo ug baha karong bag-o. Sakripisyo. Para sa pangali. Ang una sa tanan, natagan tag maing lawas, labi na itong mga pamilya. Kaya labi na kita mo ay nagdala, natagan tag maing lawas, atong pamilya. O gini sa dato ang sitwasyon karon nga atong kalibutan na unsa na ta. Pasado alas 5 sa buntag na gisugdan ang Santos nga misa nga gipreside sa team moderator sa simbahan sa Guadalupe. Nagsilbing send-off nga misa alang sa mga imahen. Ang atong tinguha nga with think like Christ, have the heart like Christ, and to serve like Christ. At ang giingon nila, when you are blessed by God, do not raise your standard of living. When you are blessed by God, bless or raise your standard of sharing. Alas 7 na sa buntag napagawas ang duha ka mga imahen alang sa ilang panaw sa himuon nga traslasyon. Samtang sa kalihukan kaganihang kadlawon, gikan sa Walk with Mary, gibana-bana sa CDRRMO, muabot sa 152,000 ka mga tao ang misalmot. Doon na pa'y muabot 64,000 nga miistar palibot sa Basilica. Gihulagway sa PNP, generally peaceful ang kalihukan. Generally peaceful, walay major nga incident nga nahitabo all throughout the sugad ganina sa procession and up to translation. Samtang ses dinhi sa Pilgrim Center sa Basilica Minore del Santo Niño, baguhay lang nahuman ang alas 4 sa hapon nga misa dinhi presided by Father Mar Balili sa Seminaryo Mayor de San Carlos. Nag-iyahay nagpagpagawas ang mga deboto ni mga orasa dahil dungan sab sa pagsudsab sa ato mga deboto nga mutambong sa alas 5:30 sa hapon nga misa, second to the last mass karong adlaw. Doon na pa'y katapusang misa alas 7 sa gabi sa mga gustong muhabol pagikan sa ilang matrabahuan o sa mga eskwelahan nini ika-8 nga adlaw sa nobinaryo para kay Senyor Santo Niño. Mo kanang latest gikan dinhi sa Basilica Pit Senyor ses. Dagang salamat og Pit Senior, Nico Sereno.